Mga igsoon, mga anak sa Dios. Sa atong panahon karon daghan ang nakamatikod nga nitaas ang kaso sa exorcism sa lain-laing nasod. Usa sa mga rason mo ang isamot nga pag-practice sa occultism, tarot, witchcraft o spiritism. Nga giisip lang sa uban nga daw bisyo o kalingawan. Kaduha, daghan pod ang nawad-an og lig-on nga espirituhanong pundasyon tungod sa kahuyang sa pag-ampo o kawalay gana sa pagsalmot sa mga sakramento. Ikatulo, ang sobra nga exposure sa digital o social media nga usahay kung wala joy sakto nga pundasyon, makadugang sa daghang kalibog o makaapekto sa hunahuna o kasing-kasing sa tao. Ikaupat, daghan ang nagtanaw sa problema sa kinabuhi nga puro psychology ra o gikalimtan ang spiritual dimension sa tao. Ikalima, adunay kakulang sa hustong katekisis mao nga daghan ang dali mailad sa mga bakak nga espirituhanong pwersa. Ang resulta, daghan ang nangita in taon og tabang human nga sila makasinati og mga spiritual disturbances. Ang simbahan mismo nitubag niini pinagi sa mas klaro nga discernment o formal nga training sa mga exorcists diha sa nagkadaiyang mga dioceses. Dili tanan nga kaso gikan sa demonyo, apan dili usab tanan mahimong pasagdan lamang. Mao ni ang atong giatubang karon. Ug dinhi mosulod ang mensahe sa ebanghelyo. Ang ebanghelyo karon ni San Marcos nagdala nato sa usa ka tension tali sa gahom sa Dios ug sa pagsupak sa mga tao. Ang mga iskriba misulti nga si Jesus ginahimo ang iyang buhat pinaagi kang Beelzebul, ang prince of demons. Tungod kay kung inyong mahinumduman na yung mga daotang espiritu nga pagkakita nila kang Jesus, nihapa sila sa iyang atubangan. Ug ang mga marites nga nakakita, naghuna-huna dayon nga, gibuhat din ni Jesus iyang pagpangayo gamit ang gahom sa dautan. Of course, sayod ta nga ang buhat sa pagpahawa ni Jesus sa mga daotang espiritu. Usa ka klaro nga timailhan nga ang gingharian sa Dios ana-ana. Apan kini wala pagidawat sa iyang mga bashers nga mga iskriba o mga pariseo. Unsa may atong mapamalandungan karon? Unang punto, ang gingharian sa Dios dili mahimong mabahin. Si Jesus mismo niingon, if a kingdom is divided against itself, that kingdom cannot stand. Mark 3:24. Sa binisaya pa, kung ang usa ka gingharian nagkabahin-bahin, batok sa iyang kaugalingon, dili kini mulungtad. Pasabot nga ang Dios dili mahimong mulihok, batok sa iyang kaugalingon. Ang gahom sa Dios kanunay magdala og kaayuhan, kahayag ug kagawasan. Kung ang mga eskriba nagtuis o ilang gihunahuna nga buhat sa Espiritu Santo, buhat sa demonyo, kini dili lang sayop nga panghunahuna, kundi nagpakita usab unsa kataas ang ilang garbo. Dili nila madawat nga ang Dios naglihok gawas sa ilang kontrol ug pagsabot. Mao nga sa atong bahin, kinahanglan magbantay kita nga dili nato husgahan ang buhat sa Dios base sa atong personal nga kahintang o kahadlok. Usahay ang Dios molihok sa paagi nga dili nato gusto o dili nato masabtan. Kung atong isalikway ang kamatuoran tungod lang kay wala kini mahasubay sa atong plano, basin pareho rata sa mga iskriba o mga pariseo nga nakakita na apan nagpabilin nga buta. Ang gingharian sa Dios dili mahimong mabahin. Ikaduhang punto, ang bugat nga pahimangno batok sa pagsupak sa Espiritu Santo. Si Jesus mismo miingon, whoever blasphemes against the Holy Spirit will never be forgiven. Mark 3:29. Sa binisaya pa, ang bisan kinsa nga magpasipala sa Espiritu Santo dili gayud mapasaylo.
Kini nga pulong dili panghadlok kun dili pahimangno. Ang sala batok sa Espiritu Santo dili tungod kay dili mapinanggaon ang Dios, kun dili tungod kay ang tao mismo mao na ang wala midawat sa grasya. Ang Espiritu Santo mao ang nagdala sa kamatuoran ug paghinulsol. Karon, kung ang tao musupak ug mutawag sa kamatuoran nga bakak, unsa pa man ang iyang saligan nga kamatuoran, nga iya namang gidesisyonan kini nga bakak. Mao nga atong ampingan ang atong kasing-kasing, batok sa pagdumot, batok sa garbo, o pagdumili sa kamatuoran. Ang Dios kanunay anda mo pasaylo, apan kinahanglan nato ang kaisog sa pag-ila o pagdawat sa kamatuoran. Matud pa sa kasulatan, today, if you hear His voice, harden not your hearts. Hebrews 3:15. Karong adlaw kun madungog ninyo ang iyang tingog, ayaw ninyo patig-aha ang inyong kasing-kasing. Ang bugat nga pahimangno batok sa pagsupak sa Espiritu Santo. Story time. Si Saint Ignatius of Loyola nagtudlo sa usa ka laom nga espirituhanong kaalam, spiritual wisdom nga gitawag nga Twin Towers sa iyang spiritual exercises. Kini mao ang discernment sa duha ka espiritu, ang espiritu sa Dios ug ang espiritu sa kaaway. Usa ka tore nagrepresentar sa kahayag o kaayo o kalinaw nga gikan sa Dios. Ang laing tore nagrepresentar sa limbong, sa garbo, kalibog nga gikan sa kaaway. Ug matag adlaw ang tao mopili kung asa siya motanaw ug motungtong. Si Saint Ignatius nagtudlo nga ang kaaway kasagaran maghilom-hilom lang o maglingaw-lingaw sa mga sayop nga paagi. Ang Dios mulihok pinaagi sa kamatuoran o kalinaw sa kasing-kasing. Karon, ang discernment mao ang iyawi sa pag-ila sa tinubdan sa atong mga tinguha o mga hunahuna. Dili tanan makalipay, dili tanan makahappy-happy, dili tanan mga butang nga maayo, dili tanan kalisod po dautan. Mao ni ang espirituhanong pakigbisok nga atong ginaatubang matag adlaw. Unsa man ang atong pilion, ang tore ba sa Dios o ang tore sa kaaway? Mga igsoon, mga anak sa Dios, ang ebanghelyo karon usa ka dakong pahimangno ug usa ka dakong paglaom. Ang Dios mas kusgan kaysa bisan unsang daotang espiritu. Apan ang tao adunay responsibilidad sa pagdawat sa kamatuoran. Ang gingharian sa Dios dili mabahin. Ang kasing-kasing nga mapaubsanon makakita sa buhat sa Dios. Ang kasing-kasing nga garboso maglibog bisan pa sa kahayag. Busa pilia ang kahayag, pilia ang kamatuoran, pilia ang gugma. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.